Inarkila kardaji ko ah. Ani UFO muna na. UFO? Kung tinaglugan ka naman si Mars. Apay may mesam lang arat man ng gabi naman. Pumitin na alien. Alien? Alito nga nagbakasyon naman nyo. Ni, nagbaka dati sa badtoy balayan yung mabalim pa nga tibaanin. Kasala makikita ka ito nga sabak eh. Malaglagip ko ni Mano nga Kevin tayo ginalamin nga sa buhanin eh. Napanan na nga talublubungan. Ang gure kang tapo na may isang. Ni, Arjima. Oy! Danayaan nyo. Gusto? Ang pa naman Kevin nga lubon? Napala mo abing makasyon just to me. Na! Ado ka mang berbero kanyaon mo ang Kevin. Ay, sugarod nga akong kuna. Pasensyahan da ko na. Nagiti followers ta. Napala mo makasyon akong signal jay. Pay nagbabakasyon naman yung mga Kevin. Nagkapuna di Mars. Mars! Alitan ka tamarsin nyo. Aji nga road that just to me. So nga, maka-upload di videos kada ang tama update ida ata. Awa na nga rod. Napala mo makasyon. Hana man nakapakada kanya mo ni Dinta. Kwa nga rod. Inarkila kardaji ko ah. Ani UFO muna na. UFO? Kung tinaglugan ka naman si Mars. Apay may mesam lang arat man ng gabi naman. Pumitin na alien. Alien? Alito nga nagbakasyon naman nyo. Nakaringan na sa amin kita alienin siya. Nga, maili nga mo ko ah. Mailiwa mo, kinagpaisan na. Mailiwa mo tencho ah. Makauwi din na, hindi pa lang kamalas man. Just nun eh. Yung ang bebe, parang mailiw mo dagiti followers ko na. Wow. Yung padpadin ko ah, ito pinagamit ko. Na, Ano ta, 2 bulang ang kanakikita eh. sige ah, kumusta ka niya sunay? Kastila tama nung Kevin ka. Daya. Lapit tayo na mga tasidan, damag-damag man nga si Dayo din ah. Kami hindi sunay. Bimakasyon na mo. Ah? So nga, nuka, itukot ka doon sa marunji na panak. Na, Nabagat? Una man nung Kevin? Oh, Nabagat jay? napahanak nga ron. Sino makakagar na UFO mo maranasan mo. Sabsabali ato nagbakasyon naman nung Kevin ah. Biliba mo kanyam. Oo, na yan. Just to ni. Yung, gusto mo kalkalpas ka ng bagyo. Un nga rin man nung Kevin. Kaya nanantay. Adala tama nung Kevin na kuha kami dito. Ado mo na perperdi na yung bagyo na. Kung garo, madamag ko. Pero may bagyo na ka na. Nabala kanyam si Gorgita. Safe kayo. Ingakit ni Justin. Baka man na Diyos, Austin, lukwang ka lang. Abelian nak! Awan, ko lang kami, Justin eh. Gaputi ating pinagbagbagyo na. Ano maka-upload, ati video ka daw ka. Tako garon. Ang signal. Ang internet. Ang kuryente. Ngam pa sa mga nung Kevin nagbakasyon nam. Si Mars garon. Awan ka. Awan lang. Palpaliw lang na tao mo. Adjust to me mo. Na? Oh, may kalang kinita ka talaga. Ngam gure ka man nung Kevin kita maji sabad to. Nga sabad? Nga kwan. Abay ka mo kita na. Ay, dadak ko mabalbalin sana. Uy na. Uy mo nung Kevin nartani. Balbalinin Uy. sila. Wow. Balik sa Sa tiba akin ko yung padawa mo kanya sa bunga na yan. Uy mo nung Kevin. Ayun. Ganun tiba, maglagi ba nag? Baka silang tumalati. Aan niya lagi. Ang kakaanan. Manong lang ako atak yabang ka ah. Oh, gano'n na. Gawin, nampay ka. Uy mo nung Kevin. Kami pinakaluto. Umayagad ko umutang. Kung ba mabaina mo, sangsangpit ko pa. Umutang man eh. Uy na baka hindi siya matimaong tanan. Anong santolatan? Balbaliwan na to, Justin eh. Uy mo nung Kevin. Uy. Uy, Uy la. namiss kami ta. Na! Uy mo nung Kevin.